Unom ka adlaw sa dili pa ang pinili ay 100% na nga andam ang kapulisan sa dakbayan sa Sugbo sa ilang pagtutok sa seguridad alang sa umaabot nga Mayo 12. Dili mo menos sa 1,000 ka mga personnel ang i-deploy sa CCPO karong eleksyon. 382 ka mga police personnel ang unang i-deploy sugod karong Martes sa gabi aron mo bantay sa mga automated counting machines kon ACM o guban pang mga election paraphernalias nga ipadala sa 73 ka mga voting centers dinhi sa tibuok dakbayan. Gani, aduna na say 4 ka mga pulis nga nagbantay sa mga ACMs sukad sa temporaryong pagpahimutang niini sa Social Hall sa Cebu City Hall. Deployment per polling center is upat yun, no? And but again, that's minimum na ay uban nga mga polling centers makabantay ta nga mas daghan og police because ato ang gitan-aw ang peculiarity sa lugar kung asa siya nahimutang, lisod ba siya agtuon. Seguridad sa mga election paraphernalia og ACMs nato 24/7 na siya no nga bantayan sa ato nga kapulisan, di na nila buwagan once nga ma-deploy na sila sa each polling. Nagkanayon ang Deputy City Director of Operations sa CCPO, Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, nga sa aktwal na nga adlaw sa eleksyon, full force o 100% ang pag-duty sa mga pulis. Apan, bisag prioridad nila ang seguridad karong eleksyon, dili nila pasagdaan ang ilang anti-criminality response o aduna paggihapoy magpabilin nga mo-duty sa matag police stations. Dugang sab ni Makatangay, nga giklaro na sab nila ang ilang komunikasyon sa mga voting centers sa kabukirang bahin sa dakbayan sa Sugbo. Katong gi-conduct na to ang communication exercise came out pretty well. Almost mga 33 kabuok na mga barangay, polling centers kay ma-reach rigid na to. Criminal elements might think that we are very much focused on the elections, which we are actually because that is our primary focus right now, but we assure you and we guarantee you that our anti-criminality strategy are still in place. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.